Igsuon, naa ba ka sa mga pagsulay karon? Kung pangutan-on ko nimo, ako sad, na ako sa mga pagsulay karon. Pero ako kining gi-embrace igsuon, ako ning gipasalamatan dahil gusto sa Ginoo himuon ko niyang ligon. Kasagaran karon sa mga depressed nga tao, walay pagsalig sa Ginoo. So kung isa ka sa depressed igsuon, dunay anxiety, kagulanan, grabing imagination nga dili maayo, muna hinungdan igsuon, wala kay pagsalig sa Ginoo. Ang pagsalig sa Ginoo himuon kang tawo nga layo sa anxiety, and mahimo kang tawo nga confident sa kaugalingon, mahimo tang Kristohanon nga puno sa paglaom. Daghan kaayong depressed nga mga tao karon tungod kay nawad-an silang paglaom. Ang pagsalig man gud igsuon usa ni sa makadugang sa atong paglaom nga atong nabatunan diha sa pulong sa Ginoo. Munang keep on reading His word igsuon. Timan ini, si Ginoong Hesus ang atong buhing paglaom. Igsuon, sana na-bless ka. Kung na-bless ka igsuon, don't forget to share and follow. Bye and have a nice day.